Samdan ang manag-live-in partner human gipusil sa barangay Buga-Buga, Villaba, Leyte, pasado alas 4 sa hapon kagahapong adlaw. Nagsakay sa auto ang mga biktima nga padung nauntang mupauli sa Maasin City. Dihang gipauwanan sila og bala sa upat ka mga wa mailhing sospek. Matud sa kapulisan, gisundan sa mga sospek, kinsa sakay sa usa ka van ang mga biktima, edad 36 ug 21 anyos. Ang 36 anyos nga lalaking biktima nakahimo pa sa pag-drive paingon sa lugar nga adunay mga panimay ug didto nakapangayo og tabang. Base sa impormasyon sa usa sa mga residente, daling giadto sa kapulisan ang barangay Kapinyahan, diin nakit-an ang van. Ug didto naabtan pa sa kapulisan ang tulo ka mga tawo nga nagtabang sa pagtud sa usa ka van nga nalubong sa lapok. Apan dihang nakabantay ang mga sospek, gipamusil nila ang mga mi-responding pulis ug dinhi nahitabo ang pinusilay. Nakaikyas ang mga sospek nga padayon gihapong gipangita sa mga otoridad. Samtang padayon pausab ang investigasyon sa pagpamusil ngadto sa mga biktima. Meron na kaming na pipisil na motive, pero hindi ko pa pwedeng sabihin sa public kasi continuing pa naman investigation, ma-jeopardize. Pero yung motive sana totoo, in due time, i-reveal namin pagpaka-file na kami ng kaso.